Good morning everyone. Good morning. Kumusta ka mong tanan diha guys sa social media? So today is Friday, January 10, 2025. 25 day. Uy, sige hang 24 ay. Di man ta makalimot sa mga pa sa 2024 kaya sige man yung ilitok 2024. So time check is now 7:10. So it's dolog time na. Last day sa duty na morong simana. So amping ta guys sa medyo lapok-lapok pa jud ang yuta. So sakang sagbot among balay mag operasyon na pod ko niya glimpyo og mapuhon. So dulog-dulog na si Ox. So the weather is good. Hayag ra kaayo ang kaadlawan. Kamu, kumusta mo diha? Mananamba mo kamahaw? Ako, alaw pa. Ngita pa ko anig sudan. Amping ta guys. Kasi na tunta ka na yung mga positive. Mga malabot. Good morning! Time check is now 7:55. So, ano man ako pamaho guys. So, giatod ko sa kung bana na dito ko dito sa Petron kada ko giatod delivery nga orders. Then, nagpatugso na nila ason so nagkatod sa kong sikuwa dito guys. So, halang kayo kung sudan kayo inununan o bulad. Yan ay sili nga, grabe kahalang. So, sarap halang agwanta kay dami baya. So, busog much. Thank you Lord God sa grasya. Then, time to start na sa duty guys. So, ang unang buhatan ako diri kay Manilhig. So, mo to nilig sa kuban. So, hello guys. Ang mga taga-LG Oslob kadala o bako kay ang ring bangadaan diri sa among cupboard code kay dadon sa among cupboard code dito sa among sitio sa Kamugtas guys. So mao na guys, karga ni siya sa dikarga ang mga duha ka rings. So mao na guys. So mauto guys, delicate mig kadali dito sa amo ang lungsod kay na ay kipalit na ay importanteng tuyo. So mauto guys, sakay sa tagariyot og motor nga kanang muragway plano ba nga kanang magpahinay pero thank you so good padalagan ni kinis oy as in ako'y nakulbaan. So hello, good evening guys. So time check is now 10:30 in the evening. So guys, karon pa jud ni balik kung sigang suga guys. Iduka na jud ko pa ayo as in. So gikan mi sa nisabat sa namatyan. Iniuli na mi. Karon kay pag lakaw na mi dapat silang mama na run out bitaw guys. Murag 1 hour jud siya nga kanang wala ni sigaw dayon. So naglingkod mi sa lantay dito nilang mama kay magpaabot mi nga musiga ang suga og balik. So giduka na jud ko as in. Nalingaw na migdula sa ero sa mga ering dere. So pagka taon mga alas 10 na jud to. Musiga na. So nauli na ko dere sa among balay guys. So guys, maura to. Brand of Israel. So guys, ayaw kalimot mag-follow sa akong page o pag-subscribe sa akong YouTube channel Olanga TV. So
So, salamat guys sa pagtanaw.